Ang tawong malaumon, malipayon. Kay ang paglaom, naghatod og kalipay taliwala sa kalisdanan. Karong Domingguha, mao ang ikatulong Domingo sa Adbento. Gitawag kini Gaudete Sunday. Nagkahulugan og rejoice, pagmaya o paglipay. Ugani kung nakabantay kamo nga color pink o rosas ang color karon. O ginagkutan nato ang ikatulong kandila, color pink o rosas. Kini nagkahulugan og pagmaya. Diha sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos nagkanayon. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Mga igsuon, lingi ang imong tapat. Ingna, sige lingia. Hapit na mubalik ang Ginoo, paglipay o pagmaya. Sige, ingna. Oh. Angayan kitang magmaya o maglipay, kay ang atong Ginoo mianhi uban kanato diha sa iyang unang pag-abot. Ug moabot siya sa ikaduha niyang pagbalik diin kita pagahukman. Sa iyang pag-abot gikinahanglan di ay ang pagpangandam nga adunay kamaya. Sama sa katagbalay nga nangandam siya pag-ayo kay adunay moabot nga espesyal o sa kaimportante kayo nga bisita o membro sa pamilya. Ug excited kayo siya nagpaabot ug anaa ang kamaya diha sa pagpangandam. Ug mao ni atong paningkamutan. Isip nagtuo kang Kristo nga diha sa atong pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo gikinahanglan ang kamaya. The joy within. We rejoice not because life is in the abundance, but we rejoice because Christ is here with us, a God who is with us always. Let us rejoice even in the midst of difficulties and uncertainties, and even death. Even in this painful event, we can find joy within. And this joy comes from Jesus Christ. Kay ang Ginoo nakig-uban kanato sa tanan natong kasinatian, sa tanang gutlo sa atong kinabuhi. And this is what we rejoice for we have a God who is with us always. Nakig-uban kanato. The real joy is not on the absence of suffering, but on the presence of God within us. Nga bisan sa kapait sa kinabuhi, nga nasinati o diha man sa kalipay o kaharuhay, angayan gihapong magmaya kita kay miuban ug misinati si Kristo sa atong gisinati karon. Si Papa Francisco sa dokumento nga Evangelii Gaudium siya nagkanayon, a Christian is never bored or sad. Rather, the one who loves Christ is full of joy and radiates joy. Full of joy and radiates joy. Karon isip mga Kristohanon, are you bored? Are you sad? Naguol ka? Giburingan na ka sa imong kinabuhi? Ang Kristohanon, dili di ay angayang masub-anon, ni mapul-anon. Kay ang Kristohanon, nga nahigugma og tinuoray kang Kristo, puno sa kalipay. Og siya, tigpatunhay sa kalipay. Magdala sa kalipay, dili kagubot, tigpatunhay sa kalipay. Ang tinuod nga Kristiyano. The joy is not optional for Christians. It is a reflection of deeply life rooted in faith, hope, and love. Kung nagpuyo kita diha sa pagtuo, paglaom o paghigugma ni Kristo, matagamtaman nato ang tinuod nga kalipay. Apan ang pangutana karon, asa kaha nagagikan ang atong kalipay karon. Sa kalibutan karon, daghan kaayong mga butang nga naghatag daw kalipay.
Posible ang uban naghatag kanila kalipay ang kwarta. Posible ang uban ang kabtangan. O posible ang uban ang gahom. Apan mao ba kini ang naghatag og kalipay? Dinhi lang ba taman ang atong kalipay? Dinhi lang ba ang atong kamaya? Adunay daghang mga tawo nga ana-ana kanila karon daw makaingon kita nga kompleto na. Apan dili man gihapon sila malipayon. Adunay pagbati nga kulang og hawang. Tungod kay wala nagsumikad ang ilang kalipay diha sa Ginoo. Tinuod, importante kining kwarta, kabtangan ug uban pa nga nakabot niining kinabuhia. Apan dili unta kita mahimong ulipon niining tanan ug mahimong makapahilayo na kini kanato ngadto sa Ginoo. Mubalik kita kang Kristo nga maoy tuburan niining tanan, nga maoy nagpahulam niining tanan ug gamiton kini sa Dios nung paagi. Nga dili unta mahitabo nga atong kabusog mahimong kagutom sa uban. Ang atong kalipay mahimong kaguol sa uban. Ang atong mga bahakhak nahimong luha sa uban. Ang atong kaabunda nahimong kawadon sa uban. Ug ang atong posisyon nahimong dinaog-daog ug ulipon ang uban. Ug labaw sa tanan, dili unta mahitabo ngang atong binuhatan, daotang binuhatan, nakapa-impluwensya sa uban nga maglunang sa pagpakasala. Mga igsuon sa atong pagpangandam, angayan natong hinluan ang atong mga kasing-kasing. Isalibay ang mga butang nga dili makatabang ug magtigom kita mga langit nung butang nga maoy makapalipay sa Ginoo. Ug mao ni ang gipahinumdom kanato sa ebanghelyo karon. Sa dihang nangutana ang mga tawo unsay ilang buhaton. Sila giingnan ni Juan, panghatag sa nanginahanglan, ayaw paningil og labaw pa, ayaw panapi og pagbutang-butang. Ug kun buhaton kini ninyo, makapalipay kini sa Ginoo. Mao ni ang makapalipay sa Ginoo. Ug panahon nga lainon ang mga tahop gikan sa mga lugas. Usa unta kita niadtong lugas nga mahipos didto sa kamalig, mao ang langit. Ug dili unta kita maapil sa mga tahop nga mao'y ihulog didto sa kalayo, mao ang impyerno. Maapil unta kita niadtong mga lugas nga hipuson sa Ginoo didto sa langit. Ang tinuod nga kalipay mga igsuon, wala magagikan sa kalibutanong butang, apan sa atong Dios lamang. Samtang ania kita nangandam, magmaya kita, uban ang paglaom diha kang Kristo, aron atong matagamtaman ang walay katapusang kamaya didto sa langit. Kay ang taong malaumon, malipayon. Kay ang paglaom naghatod og kalipay taliwala sa kalisdanan. Kalipay nga masinati lamang diha kang Kristo nga atong Ginoo. Hinaot pa unta.